naisagwal ko manong. Ay apaw, so nga kaungat na ka ni amang at akasusugal mo. Nagkrigat lagi di kisina ya. Ni, agila akong sa tigay kayo ni Dimsi ah. So Dimsi, katong sa tigay kayo ma. Ano nung mata? Ang kaming pagsungro din diar, panyarantam ditaw eh. Awan Dimsi, pangkura pala sa talon ko. May sakit diti pagay mo tata GR. Awan Dimsi, barbari makabayot at ta. Dakal gastos ko. Di namat no kasi GR. Awan Dimsi, barbari nga madibumabati presyo ti pagay, tamay habol ko kuma. Madi masuras GR, pagsika dapagalam ti kanam. Apis ka Dimsi, awan ti kwarta maon. Awanan GR, sumampot pitatay kapsat ko. Sino nga kapsa mo Dimsi? Ay nakasawa di Bulacan GR. Ha, ni Berto Dimsi? Wan GR, agbakasyon palang kanusong na dito eh. Di ka doon ay pamilya ng road. Maday, suna lang kanaw. Apay mo. Urnusan na kanoy daga na pamana kanya may. Ah, kasi ya. Apay lako yung dagayon Dimsi. Mati kamo kanya na GR, niya balak na. Kadamagam kanya na Dimsi. Awam mo ti bagi kijay. Apay nga umoy, agkapsat kayo. Di nabiyag palang naamang ko. Yung pabayan na kanya na ginadagan. Apay si ka, awan na maanam. Ati lang nagtadarin balay ko, ati lang ti kanyak. Apay, minakalanik kang titalo-talo na amang maon. Mandi GR, sa bal ni amang ko, kaya ay dan manong ko. Kasi kamo ti bunso ah, dapat at-ato ti bunso. Sakpay sus ti bunsaw, yung manong ko mo ti kay kayat na. Ah, jay lang. Di damawat kanto kinimanong mo ti bingay mo ah. Mabay na GR, kung tintok tinabiyag ko. Ano kaya't mau, makirarap kalatan. So tigasat ko, nyay garawd. Kaiso ah, sige raw. Kawid ako, tapan nagtaglutaw. Sige GR, agkayak pa lang. Sige, panakon din say. Kung sige. Kakasim ni Dimsi, ako sa bali nga masigan na. Ay apo, nakasangpit-mit lang. Naggaga mo ato yung kakabsat ko. Ading ko. Umanaw, arta ka mo gaya mo. Una ading, kasamsampot ko lang. Kumusta ka ngay? Ayos lang mo manong, nangkan. Madipay nga road. Ngam nagmerinda ak matatayon. Aya, dapat mo lidig silang tabalit na manong. Kamanganin na. Damdaman ton kabsat. Intapay lagtongtong di balay mo tinasayaat. Kan? Manong, gimang tabag mo. Teka, kami ka magbiti unag. Manong, mapadabit din eh. Pon, sige. Tugo ka pa lang manong. Ana, kumusta italtalon ni Amang? Ayos lang mo manong. Ana, napintas mo tayo pagay mo tata. Apay kas tatay tsura mading ko. Awang manong, nabay ko kami madinatalo na yun. Apay ngay ading ko. Awang mo ti panggastos ko manong. Ni, agdamot ti tarakan nga baka ni Amang apay matimpalain lako. Nilako ko manong. Kaadya ko mati pinanggastos mo di pinagtalon mo na. Naibusong manong. Apay nagigastusa ma di naglakwam.
naisagol ko manong. Ay apo, so nga kaungat na kani amang at akasusugal mo. Nagriga mo yung gamit katang manong. Awan pa'y pamilyam, kasta ti kasasaad mo na ading. Ikatumata nga sugalan ading, ta pumintas mo ti pinagbiag mo. Nisardan ko matang manong, ang latta, gusto latta. Awan nga rod pulos ti kwartam ditan ading. Tagdaot manong, sakto lang pagkaan-kaan ko. Ato ini, pangdagdag mo ti gastos mo. Nagatuwa tayo yun, kanya kamam natin manong. Wen, kanya mata na ding. Pagyaman na manong, nag-aanos ka. Awan na di ading, sa kajintad ni amang nga daga, kukuha mo. Kapag mo kanya kayo manong ko, kanya matajay. Kanyam lang nun ading, tadamot taltalunam. Sigurado ka manong. Wen, kanya mo na ading, sapay lakuma, tamati kag sugsugalan. Kung manong, may talagan. Pagyaman ulit manong. Isto na ata ading, awan ti sa baling ag tinulong no madila nga seta, kagkabsat tagarod. Pagyaman talaga kanya manong. Ata inted ko nga kwarta, panggastos mo lang ti taltalo na. Nukurang man ata, mangibagakan tulad ta kanyak. Uy, sige manong. Sapay yun, cellphone mo ading. Kawanong manong, napirit din, nabayagin. Kanya mati cellphone ta tumawag kan to kinimanang munod na kasapulam. Sobra-sobra tingin mo kanya ako manong. Nyagat ate kabsat ko na ya, basit lang nga banag ata. Manong, Ang payadeng. Istunan atan ading, intaladi unag balay mo. siguro manong, intan. Pahinsya ka manong, ligdig lang may pasdak kanyam. Ayos lang aji ading, basta damasida.